Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko, oy! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay na yung mga sako. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ugago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Misamot ang pagtuo ni Alan nila ni Sixto Grozer nga tabangan gud siya sa pagsulbad sa kamatayon sa iyang amahan. Misamot na kalayo nga kanunahan ng amahan ug anak. Unya gihatod ni Flor si Alan. Apan nakalitan si Roger sa kinaiya sa bagong hibi. Wa gyud lipod-lipod nga misulti kung unsa iyang gusto. Bisa na insulto si Roger apan gipakita niya ang pagkaubos kay alang niya dako kay kini katabang sa bagong hibi. Hangtod gadali na silang nagkasugod. Samtang si Alan nakalitan sa gibuhat o gisulti ni Flor. Lahi kaya akong gipati diha ni Mulan. Bahala na kung sa'yo mo ikasulti. Basta mahal ka kain ako, Alan. I love you, Alan. Binuang na, Flor. Kung inaan ha? Gisugal na ako kung ang akong pagkababay kinahigkog ba ko ni mo. Dahil pa pong dili ni husto ang akong gibuhat. Kabugo na sabi mo kung wa ka kasabot. Dili ka bugo kay wa makasabot sa grabe na kayo na akong pagtagad ni mo. Espesyal ka kay na ko, Alan. Espesyal ka. Alan. Ayaw ko ba ang pag-ila sa mong amahan nga rin ako? Tungod kay anak yun ang ilang pag-ila Dili na ito ipaypaw ang ato relasyon. Bisag magkinaon sa, Flor. Bisag magkinaon sa. Imposible yung kaayo ang gusto mong mahitabo. Kaya wa ka makagusto na ako, ba? Nakagusto kay kunin mo, Flor. Unya, Alan ni ako. Ipangagad na ako nga akong kaugalingon diha ni mo. Igsuon yun ang pag-ila kunin mo. Bisan magkinaon sa pa ang kalibutan, dili na maliso pa ang pag-ila kunin mo. Nga usag yung kakaigsuon. Imo ko giinsulto, Alan. Kanaw na. Salamat, Flor. Shit! Alan.
Teresa, Bisan mangutana ka na ako. Inunta ka nga wa ko'y nakita. salamat, yes. Ang tinuod lang, ako'y gibatig ka mo. Dako masang binuang pagkasulti kung maingon ko nga naikog ko ni Flor. Pero imposible yung kayo. Kaya dili og dili ko gid gusto ang gusto nga mahitabo ni Flor. Tupad na ako diri sa hagdanan. Guwapa si Flor. Sexy pag yun. Kwartahan. Swerte kaayo ang laki makaangko ni Flor. Wala siya pangitaon pa kay naa ni Flor ang tanang gikinahanglan sa usa ka lalaki. Agresibo si Flor. Sobra ka moderna. Dili ko motuo nga tungod lang kay amahan sa imong bunyag ang iyang amahan. Mao'y rason nga dili ka ni Flor. Wa sa ko'y gugma ni Flor. Wa ko'y gugma ni Flor. Nga naman, Lan. Naa ka na'y gigugma? Doon na. Doon na ko'y gigugma. Nasultihan mo na ba siya nga nahigugma ka niya? Kung wa pa mahitabo si Papa Amado, ug nahinayon ko sa akong trabaho, adto na unta na kong niya isulti sa sakyan akong barko. Galugay na ko na siyang gimahal o gigugma. Unya kung maulin ako din pagkaslan ko din siya. Giunsa nimo pagsiguro nga parehas ka mo gibati. Tungod kay kasabot sa ko, na parehas kaming nahigugma sa usa. Giunsa mo pagsiguro, Lan. Tungod kay maila kaayo sa iyang linihukan. Masabot sa iyang sinultihan. Wa man ka mahinayon sa imong trabaho. Sa ato pa. Di na lang nimo siya sultihan nga nahigugma ka niya. Mahal ka na ako, Teresa. I love you. Tinaon ka, Anilan. Kadaka na naman ako magdam ko ngayon, Ani. Masigdam ko na sapni. Magmugtok masap ko ininig matanak ko. Mahilag masap ko, Ani, kay dili na itinuod kay dam ko ra. I love you. Dam ko na lagi ni. I love you. Kadagan ako magdamgog ingon, Ani. Kadagan ako magdamgog ingon, Ani. Teresa. Teresa. I will sing my angel's lullaby. No, I'm forever Sukad ka pa ko ma-insulto. Nagbalik-balik sa kauna-una si Alan. Sukad ka pa mahitabo nga naghangkat kong laki. Ang magkalakihan, hapit na mabuang ano lang nila maangkol. Si Alan ra ang nakahimo, Ani. Ako pa cute ang naghagat. Animal! Animal ay, huwag ito ba ka? Sa kay gibuhat. I will sing my angel's lullaby. So tell me how Iyan kung gipalakot ta. Bayad ako. Kaya sa table. Kaniharang biling ang iyang cellphone. Kaya karon di na siya makontakt. Mahinay kang tagani ka, Alan. Musunod ka cute sa imong amahan. Ipapat
ko makahani si Alan. Asa ba ko ani punta? Buwa pa ko'y kanang mapauli. Asa na ko lingawa kining animal kong utok. Kalambing ni Syakit, oy. Asa ko ani, oy! Asa ko ani! Maglakot kito si Flor kay wa ni mo tubagay ang tawag o niya. Imo pag yung gi-off imong cellphone. Usa man akong buhaton, tubagon ako. Basig unsaon niya ang iyang muna-una. Usa na oras na diya? Ihatod ko nimo. Oo, tara. Basta imong gisakyan, motor? Oh, kanang akong motor atong sakyan. Kana lang gihapoy sakya inig pauli nimo. Ani ko mabahaw. Past 8 ug masabuntag ni anak ko. Okay. Ika-drive sa motor, ha? Kay gusto ko mo sa imong buko-buko. Okay ra? Gihakit ko ni mo, Alan, ha? Gihakit ko ni mo. Kalaming iligis ang tao, oy. Bitaw. So, kahit wa pagid ko makaligis o makadamag ang tao. Bitaw, no? Anong di man ako suwaya? Mangita kong tao nga akong damagan nining akong sakyanan. Basig makatuog ka, ha? Wa, oy. Alan, I love you. I love you. Oh, bantay diha inagliko kay crossing ra ba dayon sa unahan? Dili ko mapauli kung di ko makadamag ang tao. Dili ko mapauli. Oh, naakyut. Naakyut! Bantay, iskina sa unahan. Bantay! Huwag kayo nadunggan. Murag may nadasmagan. Alan, tanawa. Murag lawas, oh. Ay, nindot man di ay. Nindot man di ay. Yahoo! Jesus, kinuha ko. Bata man di ay nila. Batang lalaki. Murag nangakaog basura. Kaway kasing-kasing. Huwag mo balik aron unta magsusi kung naunsa na taon ng bata nga iyang nadasmakan. Kusog kayo nagpadagan.
Wala na to maklaro ang plate number kay layo na kaayo ang sakyanan. Nanay mga pulis. Kaluoy sa bata taon, oy. Coffee, Roger. Nagmatanas, Flor? Mut lang. Dugay, matigalas siya na uli nga naghatunianan kami. Yan ang utaram ka niya. Nakituyo. Parion na nato siya. Puro juga guwag kay bao. Nga anang imong magpo na, Roger. Magrumitado na ba nang imong bukaon? Magrumitado na ba nang imong bukaon? Nalang ko'y pangutana niya. Flor! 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 Unsa ba, Roger? Nalumping man tong dong si mong auto. Nagkadugo. Tanawa ko nung unsa ni akong nakita ang mipilit dong si mong auto. Unsa ba na ba? Tipak ni sa o. Yapay buhok o. Oh, Nakadas magkagtao no. kanas man. Patay di ay kay niya may tipak siyang o. Wa maglagyo ang kinaiya samahan ngadto sa duha niya ka mga anak. Para nila, baliwa ang kinabuhi sa ubang tao. Unsay nagpaabot sa unahan ni Alan. Mga higala, sundan ang kanunay ang ubang pa mga sumpay ni ngatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Ni Cain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquino Cesar, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.